makigsunan, matud pa sa mga batid sa kasulatan, makita kuno nato sa New Testament ang tulo kahigayon kanus agihisgutan ang pagtuktugaok sa manok 3 times. Siguro familiar ta ang unang higayon na hinabo sa Mark chapter 14 verse 30. Gipanagna sa atong Ginoo nga ilimud siya ni Pedro. Niya ang timaan niya ini kay sa dili pa mutuktugaok ang manok. Sunod nga higayon sa Mark, the same chapter 14, verse 72. Sa dihang si Pedro, iya nagyong gilimod ang Ginoo. Tungod sa iyang kahadlok nga maangin siya sa gindangatan nga paglutos sa atong Ginoo. Unya matud pa mituktugaok ang manok. Unya ang ikatulong higayon kining atong ebanghelyo karon nga naghisgot nga magtukaw ta bisan kon mutuktugaok na ang manok. Makigsuonan sa inyong tan-aw, naa kay kalambigitan kining tutulo ka mga biblical passages? Naa sila connection? Naa sila kalambigitan o wala? Naa. Nganong nakaingon tanian ang makaigsuunan? Atong hinumduman. Sa wala pa ilimod ni Pedro ang atong Ginoo, si Pedro nabadlungan na sa Ginoo. Kay naabtan siya nga natulog dito sa Garden of Gethsemane. Giunsa siya pagmaymay sa Ginoo, pagbantay o pagtukaw aron dili madaog sa daotan. Kay andam ang espiritu apan huyang ang lawas. Mark 14 verses 37 to 38. So take note ha, ang pahimangno pagbantay, pagtukaw aron dili mahulog sa daotan. The spirit is willing but the body is weak. Sa atong ebanghelyo karon, mausad gipahimangnoan ta nga magbantay og magtukaw aron dili ta hiabtan nga nahikatulog. Kinsa may moabot ang atong agalon. Kay ang atong agalon ra ba matud pa nagsugo kanato unsay buhaton while he is away. Unya nagtugon pa gyud nga magbantay kanunay aron inigtuktok niya gusto niya nga ablihan dayon siya. Sa ato pa dai makaigsuonon kani dai ang pagtuktugaok sa manok simbolo sa usa ka kamatuoran nga angay natong huptan kanunay ug unsa man kini. We need to be spiritually alert all the time. Why? Kay kung dili ta spiritually alert, dali kitang mahulog sa mga temptations, mga distractions nga makapahilayo ka nato sa Ginoo. Nya daghan kayo na nining kalibutan nga atong gipuy-an. Dali kitang malinga. Dali kay masaag ang atoang mga tiil ni ining kalibutana. Muna importante ang spiritual alertness, vigilance, sobriety. Inumdum na kong sugilanon makaigsuunan, diha kunoy pare ba nga, samtang gawali siya, mura intang yun siya gnawa sa kaugalingon, kaya dihay batanon niya, diha pagistubangan, ditso barog, lakaw. So, iyang pamati ato, uy, ang saman to? Walk out? So, walang intang siya, pero mura siya gnawa sa passing. Paghuman sa misa, may na lang kay ang inahan sa maong batanon, ni duol sa pare. Nangay pasensya. Padre, pasaylo a in town. Padre ha, ang akong anak sa iyang gibuhat. Siya bitaw, ma'am, nalahain jog ko. Nga nun, walk out mo to siya nako na sulti nga dili mao. Siya dili, padre, oy. Hinumdumi in town, padre, nga ang akong anak, ikaw mag-uwi nagbunyag ani, padre. Gamay pag yun ni siya, sleepwalker na ni siya. Makatulog ni siya, mulakaw gid ni. Niya, samtang naminaw si imong wali gani ha, nakatuog man. Muno milakaw, sunambulist. Kuyawa sa makapakatuog po din ng wali sa pare. Niya gipahinumduman ta, pagtukaw. Niya mutubag na yung mga tao, na pare, ay, may nagpatuog na mo.
Ang ato ding panaw ni kinabuhi ang mga kaigsoonan is one of alertness and vigilance. Nga naman, aron siguro gyud ta nga atong matuman ang kabubuton sa Dios matag gutlo sa atong kinabuhi. Mo ni gipabuhat niya while he is away. Nya matud pa ayaw gyud dahom nga kinalangay ang Ginoo, away klaro idugay pag ito, ayaw kumpiyansa ana. Kay matud pa sa 1 Peter 5:8 kinahanglang mag-igmata kanunay kay ngato kunong kaaway ang yawa naglibot-libot kanato. Nagngulob sama sa usa ka leon nga nangita og tukbonon. Nya kung kita magpatay-patay, magluya-luya, adali ra kay itang matukob. Pinaagi sa mga barkada, pinaagi sa atong mga hilig, pinaagi sa atong matanaw, pinaagi sa atong matilawan, pinaagi sa mga lingaw-lingaw og lulinghayaw. Pagkadali ara gyud. Unang gipahimangnuan ta. Wa ta hadluka, wa gita hadluka. Nining atong ebanghelyo karon, ang katuyuan ni ini mao ang pagdasig nato nga pagpangandam aron kita mahimong angayan sa pag-abot sa Ginoo. Kung buhi pa ta sa iyang pagbalik, maayo. Kung wala na kita sa iyang pagbalik, maayo gihapon, basta lang nakaandam ta. Haron, uban kaniya, ibayaw kita ngadto sa himaya. Mao na ini kalawat nato karon makaigsoonan atong hangyoon ng Dios. Dios nga walay sinugdanan o walay katapusan. Pahinumdumi kami kanunay nga ang Advent season, dili lamang panahon kanu sa among handumon ang unang pag-ani sa Ginoo. But more importantly, Advent season is a time for us to anticipate, not with fear, but with joy, the second coming of your Son. Kay sayod kami Ginoo nga inigbalik niya, dili maguba ang kalibutan and would be annihilated into nothingness. Dili ka na mo'y gituhuan na mo'y Ginoo. Inigbalik niya, usbo niya ang old order. Iyang ipurify. Og alang sa mga nagpaabot kaniya, og sa nangandoy kaniya, magmalipayon sila. Apan alang sa nagpatuyang, og nagsalikway kaniya, angay silang mahadlok. Because they will be purified. And those who are wicked will be punished, and the righteous will be rewarded. Ginoo ang among pagkalawat unta nagtimaan na kami naning kamot nga musunod sa imong kabubuton sa matagutlo sa among kinabuhi. Amen.